Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless po. Para sa inyo, ano po. Ayan. Ang buntag ma'am. Sa atong ipamati. Kung hawak, kung kinindiri akong diri ko. Kanang So, may hawak sakit na kayo? Sakit. Ikaduhan ako ani nagpa-laboratory. Yeah. Natagang kong tambal na. Murag ni kuha na lang po akong kanang giulsel na lang po ko ininog tambal. Niya kanang jud na ayo niya. Yung UTI daw to, ingon arthritis isa to. Doon ako pa-check up niya. Kanang lisod po bawa, magbawas ko gagmay. Lisod po. Sige. Sa pagkat? Hindi ako ano, nado. Palagi na ko ni pa-check up. Sige. Bag. Kani mong sakit sa hawak, bilang adlaw na na? Na, dugay-dugay na niyo gatong diri ko. Pwede mahilot? Wala ko kapahilot lain ka diri jud niya. Di man ko kalugar kay akong bana di man pabiya. Aso naman na? Walang na may kay gibinlan ako to akong igagaw. Dali ra ko kaayo. Nya, wala tulog gabi kay mahilak man ko yung suon sa akong budautan man siguro ko eh. Suon man ni akong hawak kanang. Yung mga gidautan ka? Nanong ganang usaha ganang perti man jud sakita mura jud perti jud banura abot diri. Kung unsa man taon ni eh. Ilang na edad mo? 56 na. 56? Una mayat na lang ako kay ko katulog. Hindi ako inani kapayat. Manhood na? Di ka nakabasa kahapon gabi? Dili. Kanahimasa, Dili, hapat, wala unas, po. ligo. Sa una? Sa una. Nya, sa una gamay pa ko na ubi akong kabaw. Luwi kang kabaw. Uy kay kabaw. Si, number 1 dyan yung ipamatik yun doon. Hawak jud hinidiri o. Dapi-dapi. Unsa man sakit? Perti jud banhura ka na. Banhod. Perti jud banhura nga sakit, banhod nga sakit di jud matabang. Isa may nagdaot ni mo. Ako alam pud good kanang. Yan naman, aday na sukon ni mo. Di wala pud kanang Basen. base na ba kaduha na ba ako pa laboratory no, kaduha na ako nagpa-CBS. Normal. Oh, irang normal kanang kuan lang katong karong last na akong CBS atong isang semana kay kanang akong himoglobin gamay na lang kay di man ko katulog tungod ani akong hawak. Sige. Ako na ni bala sa uban. Sige ko na lang Sige, asa kitong balayin mo, ma'am? sa pagdiruan madapo. Magkiroan, Madapo, Davao City. Oo. Basig na kay shout out, ma'am. Ay, lagi pura na silang pag-inom. Kasi shout out kay nagkatanaw ang mga taga Davao ron sa imuha. Magkilo sa imong mga silingan. Di magwanta nakitili dito kay sa Di sa imong mga silingan diha. okay ito sa kuan gani. Di sa imong silingan. Daghan dito kay. Sige, ayan, shout out po sa taga Bangkirohan, Madapo. ha? Madapo. Madapo, Bangkirohan, Davao City. Hello po sa inyo, ha? Hello. Naada rin yung silingan, no? Nanhigod din taon sa Digos. No? Nanhigod, may pati layuan doon sa Davao. Magay nakalibre siya sa Piskar. Shout out ang driver sa Piskar. Taga Jinsan daw nga Piskar, gilibre in town si ma'am, no? Salamat do kain nga mo sir. Libre. Wala din sa kailangan. Nay manggon yun kon masakyon man juga kay kailam na nimo. Maayo. Di man sa pasakay ug di kaila. Sir, di na sa pasakay kay adtok nagtulis. Sige. So, salamat kay sa Piskar nga gisakyan in town ni ma'am nga taga Jinsan daw to. Nga Piskar, no? Salamat kay sa inyo, ha. Kamayo niya, God bless po. Na si Ma'am Beret, ato ang tabangan ni Mamayo iyang pamatay sa lawasan, no? Labi na yun ni iyang hawak o dapi-dapi, no? Sakit na yun daw kayo. Hindi sakita okay tulog. Mga pila, isa kabuhan na. Sobra na ni eh. No, ano, daw kabuhan, tulo, ano. Sobra na ni, bantalan yun ako, mato, pa-laboratory na lang ko. Nagpa-laboratory na siya. Kaduha na gusto Wala yung finding, negative, normal, ano lang. No, tabangan Tabangan ko sa UTI daw to. Nya karong last na ko, ingon siya arthritis daw. Kaya wala man ko'y ubo, wako'y subaw, wako'y ubo, wako'y sipon, wako'y kalintura. Yan yung tong doktor. Arthritis daw. Sige.
tabangan na to si ma'am no kay pati sakitan na di na sa katulog sa kasakit sa iyang hawak ng gihang dapi-dapi ng kalawasan pati naging sakita tabangan na to si ma'am na mamayo siyempre inabanat sa pagkampo sa Ginoo og siyempre sa kanang duol sa kuha mo ni sa kuha mapahilot nikamot ko nga mamayo mo kutob sa Eric Hilot. kutob sa kumahimo guys no kay pati natin ginapamatay sa kuha so nikamot nga mamayo mo og siyempre sa karon na po nagkakita nga video please subscribe i-click lang bell button para update ka sa kina-upload mo adlaw comment like and share lang mo guys comment lang mo basig makatabag da kung daw lang mo sa kuha Tagadigo City ko guys shout out to sa mga followers sa kuha nga Facebook page sa Eric Hilot International o sa kuha followers sa TikTok YouTube channel Eric Hilot o sa lahat po ng mga OFW yan so may suko na ko Hilot guys shout out po Bangkirohan Davao City love you guys. Kana okay na kana? Okay. Final ba? Usaka dito ang kasakit. Dito, kalibang ko yun. Tagaan ako karapang. Nasigil ako kalibangon. Hindi ako kalibangon. Ilan na taka ng ilaw? Kaisa wala katong daghan ni gari. Ilan mo kabok ito? Gari tulo katong multi kabilo. Ikaduha rong hilot ako. Ato sa kunyari ko diri niya. Karoy ikaduha. Ito? Ito. Mura na nabasik. Ha? Mura na ini. Ito. Ito? Sige pangalan? Filipa Rosel. Filipa. Rosel. Filipa Rosel. Doon sa mga mong bana, di man pabiya. Wala biya ka anak nga. Katong ito na mild stroke no. Ah. Nahilog na to dire? Oh. Nakasakay ka yun. Nakakay ko din. Lahat bang po kay may pagdiga rin yun. Kapalo tos nakasa ka. Oh. Ito sa itong Facebook pala ko. Akong bana na. Okay.
Hinay-hinay agay. Ay, natagbong na ko. Ha? Kita-kitang Tinatagbaw. kanang dili ka nang hindi na ko mga gabi iba. Wala ko tulog. Agay. Ano pa man panood ng lawas? Hmm? Agay. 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 Agay, ama. Pila kita edad mo? 56. Sakit kamay? Sakit kayo. Kayo. Agay. Agay. Ano kaya? Pero ginapagabag ka lang. Apa? Ama. Ano yun, manawag yung bago mo no? Pagbalik naman, wala man ka. Okay. Sige, tawag ko itong gibilin ako. Agay, ama, kasakit. Agay, ama. Ay. Ama ka. Ay. Ama. Agay. Agay. Ama. Ginoo, tabangin ta. Butan din kita. Sakit kamay, no? No? Sakit kamay? Wala ko na maayo ko. Entang. Agay! Agay! Ba't sakit? Hinay-hinay lang. Sakit ka ayo. Ama! Kasakit.
Toto, panungot mo no? Panungot na ko piyang. Panungot. Napod piyang tawag. Panungot no? Sunod ugaran. Gay. Sila kidney daw kidney ni kuwasa. Ayan, dito lang tas panungot. Ay, nagunana kayo. Inom lang dagang tubig. Ha? Kita ko lawak. Gay, ama. Sakit kayo. Gay. Ama. Gay. Anak, itu ko sakit kayo ba? Gay. Tugab na? Tugab na? Maniguta ko manungkam. Unsa ba kung ganun, hindi ko manungkam. Karon, Manungkam na ko. Wala na akong hawak. hmm? Ha? Sama? Wala na akong hawak. Ganggaan ang hawak? Magic. Okay, kinaplano dyan kang kaniron. Uy, pati na si Pugilap, uy. Pwede magpunta. Wala na paggabi si Pugilap. Pasmado, magkamam. Ha? Pasmado yung lawas. Asmado? Sa una, hindi nagkapasa ka. Saan trabaho mo sa unang bato mapasmungan mo? Scientific ko. Hindi ko ulit magpasa. Karinderya. Ayun. Bayan sa gulay. Sabi manikamot. Alam ko na, manigkamot mo kita.
mabot na diyang kabanhon. Anong banhod kay imong lawas, hindi pasmado kay ka. Karon pa ni atake ni. Gani, ug ako nag-edad, 50 pa pin. Okay. Ay, makaraayo na akong gawa. Mahilidot ng nani. Ha? Daghan mahilidot, ikap-ikap naman ay. Ngani di ay? Wala ko. Wala lalain ngani. Naduhan mo, ako nakahilot din. Okay. Ha? Ikat wala man.
Isa na lang utang dyan. Bayad siya duha. Kuhan mo siya isa. Isa na lang. Isa na magbabasi. Ito. Kira ma'am? Kira? Ha? Kira? Agay, agay, agay. Ah, kita. Sakit kayo, ama. Lagi. Ay, mata ba? Sakit ka. Naya ka. Handa, magkapit ka.
ah. Lusay naman eh. Ano yung sakit kayo? Diba? Manilas. Namigit kami noon. Sabi nyo, ano mahigutay. Tingog no? Okay. Muna sakit kayong suol. Okay. Okay. Diyan na ako siguro sa una. Luto na agay! Ay! Hinaya lang. May hinay. Hinahilan niyo ko pati yung sakita. Laban ka lang gamay. Ah, hinaya lang. Bakit mo ako kalibangon? Hinaya lang ang tawag. Kapatid yung hinaya lang. Hinaya ba? Ah. Hinaya lang. Agay. Mama. Agay. Sa bangit ako kinuhinaya lang ba? Pati yung sakita dyan. Eh, di gamay. Pati yung sakita dyan. Hindi ako libati. Ay. Inanan. Good morning. Talaga. Ha? Okay. Good morning. Morning, Dada. Good morning, Dada. Biscuit. Hindi tutulog sa baby ma'am, no? Namumutang ko. Sabi ko yung Dada, isuko mo. Paak. Kaya dito. Giruhan jud ka? Ha? Sa una, taga-agunay ni. Dire? Nakabalay mo sa payag pang kiruhan. Ito siya pang dito.
Yuk. Kanta ka dito? Ha? Ano? Hayang ta, hayang. Kira? Gila oh. Pabulag. Kispe! Mamang Pudbi. Kisbi. Ah, di man kiss ni Mamang. Kisbi. Ito ka may mga... May manghilo tayo nga nino. Ha? Di mapali, magpagkaunta. Unta. Biskit. Unta biskit. Also. Ha? Ha? Ang kutog na alam siya. Awa niya, hagok ka niya. Hagok kay karon sa bus, lapas karon. Ah, hindi na rin. Ano ba na? Bukawon juga sa doktor. Lulubatan am-am. Makanan na inaabot na to sa... Kung nakaniwangan ba, katulog ka na, katulog. Hindi ko katulog. Ang sama ko balik. Kasi man na, Karoon ko na Bernes. oo, sa lugar ka. Pangkamutan ako. Pero panawag yapon. Kung manawag lang niya po ang schedule ko. Ang schedule ayo kandet. Kaya pasin pa lang niya na-miss tami, Maulagi po. no? Ang birthday pa ron. Ano ba? Sayang kaya mga patante. Hindi kang ginaanak ko din nagkita ginamlan. Pero lawag lang. Anak ko, ano bitaw? Gusto naman lagi malibag-libag. Gusto naman lagi malis-lis ang lawas. Sakit kayo, Jude. Sakit kayo. Nay, hungry. Sige. Inang balik, kinaayo naman. Madili mo balik ko ko. Balik ko kay. Istorya lagi. Ina ko maka-confirm man ta. April. Bantay bitaw chatan gud ta ka. Oh, dito ta, dito. Pamakag ta, tiguang naman ta. Wapoy, bata boy. Malag. Sa palayo, basta abot ang may kantukan sa unang katambal sa kumbana. Nya. Ito ko, sa unang nga, kumbana nga, nila ko ang tiyan eh. Oh. Kantukan. Oo, ganun yun. Unahan sa tagom. Unahan pag yun, pati pag yung layo ah. Dito ka bukid, mentag sa kantukan nga, lungso dili. May tag sa sentro para ning digos. Oo. So, sinupiti pa ka, 300 pa yung bukid. Sa to pag nabalay na ko kapatagan manaka ang magpahilot. Asa pala Ato yun. no atuon Ato no. yun ka. Iya. Ana ba ako ba ako? Gani. Ato Asa yun balay ka. ni rekilot sa kapatagan. Sa kagod. Saka dito, ginano, ginanggilan man ka. Sa kagod kapatagan. Katong may kalinan, bukid kalinan. Bukid sa mako, basta lagi na yung ingon nga. Maayo. Mutuo, medyo Yun sa man yung pagkabalo sa kuha dati. ay, kung ba may ka ng sa Facebook, Nya, kabalo ka mo na, mag-post biya ka no. pinagi. Ato na kami rider ato kay libre kong saging ato, papel kong rider ka. Grabe, mahilo kili, bungkag akong Nami matulog sa akong apo ay. Na aircon pa jud. Aircon. Aircon. ako na din. Aircon free. Aircon free. Aircon oh. Aircon ang tulog. Subject free. kining ako ba? Aw, aircon oy. Aircon. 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 Aircon no? Bali ni ka sa Kapatagan? Ha? Balihin ka? Dito.
Kalas lagi. Naon bigos. Na magkasakyan na. Ayo kay luoy kay kung mga customer manakag kapatagan. Mauna ni. Asan ba na yan? Bali na din si Ire. Nak. Luap po ng kapatagan. Ay. Hapit magputaning sabros. Uban ka? Tuwang dito na mamalabal sa unang lanaw kuran to. Ya. Dito may kayong to kung iyaan nga iyon nga ata nga nakabanat akong iyaan. Naro mananambal ito mabagubo. Ya. Oh, may ako to na. Basta kayo magpatambal doon. Ano Basta naman? magkuhan. Ay nag-vlog mang ba? Bilaan vlog. Ay nagkuhan. Ang asa to sila nga kuhan. Sus pare-pareho yung inistoryahan na to. Ano ko yun? Mga vlogger ba? Bilaan sila, bilaan. Ano mo ko sa lisunod sa daan?